Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Linda. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Oji Kumpok Rakasa. Kay galaan na ato magtatampo si Linda. Kinig akong problema, bahid des akong bana nga si Sindoy. Tihang nag-edad di ko tsinta, mura magdibalik pagkabatanon. Feeling yang nagyong kaayo. Arong inyong masairan, no? Ingon ini ni siya. Hawak mo ang bit! Hawak mo ang bit! Hawak mo ang bit! Mura magbatanon. Kay tiguang niya, ha? O tsinta na itay edad ni mo Sindoy. Basig nalimot ka, ana. Ako, wara bagid malimot, kay asawa ko nimo. Unya ko sintana, panite, di ba ang nagun pa? Anagon lagi pero gisugba. Mao nang napaeg. Bisay, mga sa ilong. Ay, Linda. Ay, stoy. Kumusta, Sindoy? Ay, awa. Insert pa. Ang awa ko no, di ba ngayon, unsa awa? Ayaw palabig sa ka imong karsones. Lapas naman nas imong pusod. Mura ka nagsianing pay Barilio Morales, anak. Ay, katong idol ako sa dramang Ruko Bato. Ginaw sa katong ramahang ramin ni ang Batang Bronze. Oo, sikat kayo itong drama sa una. Tiguwag na yun di ay ka. Ay, pataka ka lang, batang 90s ni oy. Ikaw kahaloon, batang 60s. Maguwang tika, oy. Ayaw baliha. Ha? Baguang kong edad, pero batanon kong utok. Kabantay ka? Kabantay. Maong, pag-ilis, ay manlakaw ta. Sa banta. Hinangat ang pista sa Pikas Barangay. Unyag hinangat. May disco dito. Natural, musadsad ta. Nayabag ka. Hoy, katawan tas mga batanon dito. Kita rin mga tiguwang. Wow ka man. Mayo mag-ilang gasto. Gawas pa. Exercise madigato. Bitaw, no? Sige, kadiyot kay mag-ilis kog dali-dali. Tuod man, nag-ilis ko dayon ko kay lagi ko nung exercise. Ay biadto gid mis Pikas Barangay. O nitis ko yun me. O niya. Bunal, ambak, sampai busay ako. Bilahon ko rin akong brief, wara. Ay. Waway di si Doy. Kita lagi pananaos mga tao. Pwedeng masuya, maong bunal na. Doy! Budot. Ako sa mga paborito ka niya ito. Awa ko Linda, ha? Sunda ko. Mupaubos ko, ha? Oy, kalison ata, Doy! Sunda ko. Paubosam. O niya, kihod. Ay, lisura na, Doy. Di na makaya, sakit ng tuhod ako. Bangaan mo, Linda, oy. Niya, mupaubos pag-yod ko. Huwag mo kiyod, ha? Ngano ka? Usaw tumipaka. Kasakit ako ko. Dili na ko baka paro. Resulta ka na. Unsa na? Kiat pang-agi. Bunal pa, Doy! Akong tuhod. Linda, nagtuhod na lang. Bunal, Doy! Bunal, go! Tohe!
Recorded by X Thunder Gaming. Ay, kauwaw, bayain idoy, oy, patuga-tuga magka, kita regilibak sa mga tao. Guro. Ang katawan kas mga batanon, kay gikuha ka nag-ambulansya din diskuhan. Pasag na sila, Linda. Dali na diya pagdali. Sakay na yun din sa bulan siya ron. Matiman na yun ko sa mga doktor. Ay, apin ako magtagam ka na. Nakakaog tagam. Pero nagtuo ko nga di na muusab kay nitagams na hitabo. Ay nagunsa nga nagbinatan-on naman gihapon. Mao man lang gihapon kinaiya. Unya to. Ay, asa naman sa ta, ha? Mananaw kitang sini at tuta sa SMC site. O sa ba po'y atong tanawon? Na, bagong salida na Spider-Man. Spider-Man? Oh, God. Idol ko man na sa Spider-Man. Ay, mura ka ba batan-on? Tara na yun, Linda. Kay pagkahuman, mag-ice skating kita. Usay nga, oy, ice skating. So ay sabtaan na, Linda. Mientras buhi pa kita. Oy. May, bago para ba nagdaayong imong tiil sindoy? Basig mausbad na, ha? Ano bang tori mo? Tingawang. La mañana, mirando el ritmo del mar, tú y yo, amor, al sol de la mañana. Oy! Naunsa ka naman diha! Sundog na ako sa Spider-Man. Mura ka bayag-yabag! Hanggaw ka man nag-ambak-ambak o nagtira-tira diha! Di, imagine ako sa Spider-Man. Tuwing! Ay, doy, mura ka bayag, bata! Tana, lahos sa sunahan. Ay, aasa, bata, oy! Mag-ice skating kita. Ay, kay bahala! Kung saan ka masaya, suportahan kita! Ay, tugnawa sa dinhe, oy! Hoy! Kaya ka lang, Linda. Pasagirit ko pa yung dari mo, ha? Ay, ikaw ang mag-ego, doy! I'm coming. Whoop. Padong nasa kugnay mo tangan si Sindoy! Hala! Hala, doy! Nilapas ka, doy! Hala si Sindoy! Hala niluson sa belno! Kabongbong! Ug bilaho sa food court! Hala! Hala! Agay! Sindoy! Ay! Naunsa ka man! Ako pikas nila sa apiktahan. Ako kasakit. Tagam! Uso na karon. Ikaduha na ning higayon doy nga gikuha kag ambulansya. Spray kiting. Unsa man tay nakaon nimo oy di ka man gyud mo tagam. Wala ni kaso, Linda. Maayo na yun eh. More pa. Abort nimo doy, ambort lang gyud nimo doy. Wa pagaday mo tagam si Sindoy. Purbida lagi ning banaha. Piling batanon kaayo gihapon. Unya to. May upgrade ka naman, Sindoy. Mo pagani pagkaayoan ng imong TL. Lain na sabing adventure imong gusto. Ay, mo di klaro kini karo'y klarong thrilling, Linda. Di ka kaagwantay ni kalaki, ha? Kaihi ka cute. Ngano man? Muambak-ambak kayo ng eroplano. Ang tawag ini paragliding. Recorded by X Thunder Gaming.
paragliding? Oh, gikan ining habog kayo, lupad na ko sakay sa aeroplano, muambak na una ining kabantay na to nga doon na una na to ipabuka atong parachute. Mao ba? Mudagan siguro og na po nga to sa 20 minutos ta sa kahanginan, una ta mo landing sa yuta. Unsa? Kuya Wakot. Ay, kuya, Linda. Kay ni Arnata. Wala ni atrasay. Sa bada na ko mga 2,000 feet na ta. Taas pag yung tas habog kayong bukid o awa. May apri ang pulkahan. Misinyas na ang mga instructor. Unya. Dali na, ha. Kay mga bakla kito, ha. Halika na ko, sir. Ako'y guide ni mo. Ako, sir. Ako tayo kaya di mo, ma'am. Oo, sir. Ana, sir. Una tag-ambak. Hawiran ti ka. Akin ang nindot ni Trilling kayo nila. Karon, maambak na ta. Ready na ka? Ready ka na ba ka na, oy? Excited kayo ko. Ready na ako, ready na. 2, 3! Ready mo! Hala. Doon na subo si Sentoy. Kita na sa ibang ready, ma'am. Sunod na, ma'am. Ready na ko. 1, 2, 3! Si Mops! Doon na ta sa yuta. Ibuka ko na ang parachute. Sagun, di man mabuka. Patay tayo ni! Doon lang yun ta sa yuta. May buka na. Kasakit sa ako mga din. Sentoy! Luwas raming nakalanding! Musta ka doon? Mati ko mikrak ang duwa na ko katil. Mayra, tagam ka na. Di ka naklakaw, ane. Mayra, oy, tagam to, he. Makitin. Maod na problema na ko, Ate Pres, Ate Bambina, Sir Goliath. Ning akong bana, oy paita, piling batanon kaayo. Gusto kayong musuway anang mga pangbatanong kalihukan. Unsa man kung kamo ang pasultihon, sakto pa kanis kabuot, Linda. CAD. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang atong sinder, Ate Pres, si Inday Linda. Mao ni. Lenda. Oo. Na ang problema ni dili ni Inday kay idara naman si Ate Pres. Medyo matsud-matsud na yun. Ang problema yung bana kay gusto kay mga hilig-hilig kay mga binatanon. Yung mga kanta o mga duwaw yung mga buhaton pang binatanon kayo. 5 kayang 80 mi siguro di edad ni or 70 bli kapin. Ang iyahang kanta Ate Pres kanang hawak ko ang bitaw ang hawak ko ang bit. Ang duwa sayaw binatanon kay sayaw hangtod nga dunay duwa sa mga batanon Ate Pres kanang skydiving. Apil siya? Ni apil siya. Pagtugpa nila Ate Pres na bali siguro yung duwa ka tiil kay di siyagit siya. Day! Di na ako kamarog. Nakuto akong tiil. Saon na. May... Tay, ikaw tay, tiguang naman ka tay. Ayaw na lang ana tay, paita sa di mo tay. Ngita pa mag-yung kaghasol sa imong kinabuhi. Pagpuyo diha. Oo. Ayaw lang sa sige, cellphone kay usag yun as makapatay ng cellphone. Atos loyo, maglakaw-lakaw ka, magtanom-tanom ka dito okra kay og unsa pa na dihang lami kay Mananong pagkagbati dito. agbati, kamunggay og unsa pa rin nindot kay na mga ubi, gabi mo kamuting bagon mo ni nindot mo buhaton. Kay para mo taas mo kinabuhi tanawa. Sa nitabo ni mo.
Di, nabali imong tiil. Balik na. Din, ama. Mao na diha. Ingon mga asawa, Mayra, hindi na kali. No, Mayra, di nakakalihok. Kalipay mong asawa. Sila, may kayong pagkatugpa. Ikaw, baling tiil. Mao na. Unsaon man na ito, Ate Pres. Ate Pres, unsa may mong Ipasiminto na lang. siminto na. Siminto na. Nya, inigumang siminto. Ang nagraba. Butang igra. Para pugat kayo. Ha? O dili gani, ipaspalto. Paspalto lang na. Sige. Sa mukha sa nimoy. Dahil, Linda. Nang Linda, badungan yung bana. Bam, unsabay ato ang mahisgotan or babasa di abambe. Kani puro yun na sila senior citizen, no? Pero Oo, dili man senior, ngilad nga ilahang mga kalihukan pang batanon, but pasabot mga ligon pa kayo sila mga bukong. Di na Oh, bukoy. ligon kayo lag bukong, pero mo lagi nga di nagyud sila kasugakon, murag og sa kanglutiban pa, lahi pa kasulti, ubo na lay gahi. Ubon lang Oh, na diri ay Aricas Ecclesiastes 12 versikulo 3. Niadtong panahuna ang mga bukton nga nanalipod kanimo mangurog na. Ang mga tiil mo nga karon ligon pa kabsa nag-umoy. Jutay na lang usab ang ngipon nga iusap mo sa imong kanon. Mabot ginaba mo? Og manap na kaayo ang imong pananaw. Tinaw na. Mulukso ko diri sa dapit sa unahan. Ano man? Verse 7. Unya, mupauli sa abog ang atong lawas o ang atong espiritu mupauli sa Dios nga mao'y naghatag niini kanato. Amala ako ning gibasa kay tinuod idara na sila mga senior citizen na sila pan gusto pa sila sa kalihukan nga mga batanon. Ang atong kusog lahi na gyud kay sa mga batanon. Ay, gyud kayo. Kanang karong orasa og mo lakaw ka des kalsada, tan-aw nimo ang lakaw sa mga batanon og sa mga idaran. Ang mga idaran na dili mo gyud matuyo pero sa namon edad mig 70, di gyud mo matuyo. Ang umur ibos. Dili gyud di mo tuyo. Di mo tuyo. Ang mga bata mo dito gyud bawa. Ang mga bata umur na kay kanang kuan man kanang lain ko isip gyapon nimo kun. Huwag mong ihangad ba, mapandol man ka. Paano yun? Bisang asa ko rin mo tanahon. Unya, ang mga batanon, pwede rin tanawatan sa baliwara. Balitok pa, labi ka ng mga... Di man, may balance pa. Labi ka ng mga scale. Tigong, magdukod ko kay... Kapoy man itapugog mag-sikil. Ang gano'n, ana, Pero ang mga batanon, ako na, hinumdum ko sa una, edad pa ko mga 13. 13? Ano na, edad ko mga 18, 19, 20 nga na. Muli, mis amo, muli ko na, dadoon ko sa kumano dito ka naman dagat, mis dagat, mis sosorial kami nga, muli, ko nga, nakaisgot ko ba nga, mga, kanang alam mo, tayo Cebu, kasi matuog mi, kuha na mi, mag-brief lang, mag-underwear lang mi, niya, way sinina, way shoot mo, kung sa ito bang sa kumano batanon pa man mo. Patanon pa man mo. Idaran ninyo, dili na mo kaana. Dili na pwede nga matuog nga maghubo. Dili na pwede. Kaya dili sa ingon kuan pa no. Ako hinanaw yung kong mga salidang jacket shot sa una niya. Ganahan to sa mga layat-layat. Katong hagdan na to si Gilmore sa una. Padong sa ubos. Layaton raton ako. Tagdusi ka ang. Layaton na nako. Gunit ra ko sa iyahang morag release. Layaton na po. Katong magbarog ang gwardya. Tuyok rin ko. Karon di na mo kahimo. Kana ko lison na. Usab na. Karon dailan. Wa na ma'am oy. Naglayat siguro ako. Katong sa Gilmore na gikan din sa office Gikan sa office dito sa taas recording studio nya ang kanang sa at ginako dusi-dusi man to sila. Dusi kang ang layato na nako kadto sugon kong diaper na sa una. Layato na nako mura lagwa. Pili edad ni mo to. Mga 14 15. Mga 14 sa Gilmore Building pataad to. Gilmore pataad. Kaya edad na mo ko atong pili edad to mga 1988 1989 kanataw mo ko 52 sa tapos sa 1982 kuan ko 30 20. Mura ana. 60 52, 62, 72, 82, mga 30 plus. Ikaw, edad pa ka to 15, 14, layaton mong hagdan. Ako na 30 ako, makalayat pa siguro, pero na ako na naman, wadyo ko kalayat, bisag kausap pa. Mano man? Inigagin ako kasi naduan mo ko CR sa gwardya. Sama naman ako tingtuluman doon. Kung ako ang palti.